Kaysa pagkakaroon, wala pa ko'y nakita nga potential nga kontra ni Mayor Mike Rama sa umabot nga 2025 nga eleksyon. Doon ay mga nanggawas nga mga pangalan nga nipadayag ng daan sa ilang intensyon nga mudagan og mayor batok ni Mike Rama apan dili ko makasigurado kung mudaog bagyod. Para kanako ang siguro nga makapildi ni Mayor Mike Rama pagka mayor sa siyudad sa Sugbo sa sunod nga eleksyon mao si Governor Gwendolyn Garcia. Mao niya ako nakita nga kumudagan og mayor si Governor Gwen Garcia sa siyudad sa Sugbo, siya reklaro nga potential nga kaatbang ni Mike Rama nga makapildi sa mayor. Kana kung magpa-transfer si Governor Gwen Garcia sa iyang residency sa Cebu City mga kabombo. Ako na obserbaran nga nagsugod ang friction tali sa kagamahanan sa siyudad sa Sugbo o sa lalawigan sa Sugbo tungod sa venue sa Sinulog nga diin gipamugos gyud ni Mike Rama nga anha sa SRP ang venue sa Sinulog 2024 bisag puwerteng inita nga diin dili oyon si Governor Gwen Garcia o ang mga mayor sa lalawigan sa Sugbo nga anha sa SRP ang venue sa Grand Ritual Showdown sa Sinulog. Hangtod nga niabot ang issue sa ruta sa solemn procession karong adlaw nga diin gi-question usab sa gobernadora human nga ipasirado unta sa Cebu City Transportation Office kon CCTO aga South Bus Terminal karong Sabado ug ang adlaw sab nga Domingo gumikan sa kalihukan sa Sinulog mga kabombo. Unya di man kumutuo nga magbuot-buot ang CCTO sa pagpasirado sa South Bus Terminal. Nagtuo man gyud ko nga naa ni blessing gikan usab ni Mayor Michael Rama nga ipasirado ang South Bus Terminal butang nga gikasuko usab ni Governor Gwen Garcia tungod kay maapektuhan ang iyang mga konstituente nga mga Sugbuanon kung ipasirado ang South Bus Terminal. Hinungdan nga dunay kausaban sa ruta sa solemn procession karong hapon namubo ang solemn procession. Ang ruta sa solemn procession nausab, nay kausaban namubo mga kabombo. Hinoon walay plano si Governor Gwen Garcia. Ang atong gobernadora walay plano nga biyaan niya ang lalawigan sa Sugbo. Di niya biyaan ang lalawigan sa Sugbo tungod kay pinangga niya ang mga Sugbuanon. Apan para kanako kung si Governor Gwen Garcia o mudagan og mayor mao ni ang potential kaayo nga muatbang ni Mike Rama pagka mayor sa Cebu City sa umaabot nga eleksyon mga kabombo. Unya, unsa man say nasud sa utok ni Mayor Mike Rama nga nag-compose man siya kanta ato ibabati ninyo karong taud-taod. Ang kanta ni Mike Rama nga siya nag-compose, unya ang lyrics mga kabombo, makapangutana ka nga mudagan ni siya og gobernador. Kaya siya nag-compose sa kanta, unya ang lyrics yang kanta mao ni si MJ Kuno, yang anak kinamanguran, nagkapitan sa Luginsan, unya si Langga Malo, nahimong mayor, unya si Mike Rama nahimong gobernador. Daw sa niisa ang kilay ni Gobernadora Gwendolyn Garcia sa lyrics sa kanta ni Mike Rama mga kabombo. Gani atol sa presko ni Governor Gwen Garcia, matod pa niya nga, ako mao'y gobernador. Ang nikanta dili to gobernador, ako'y magbuot, dili ipasirado ang South Bus Terminal. Yung kaduha ginabalik-balik ni Governor Gwen Garcia regarding sa nikanta lagi nga si Mike Rama kuno naggobernador. Subot man sabton nga magpa-transfer ni sa iyang residency si Mike Rama sa province of Cebu kay mudagan siya gobernador. Paminawa, ato maminahon ang awit ni Mayor Michael Rama mga kabombo. Gusto mo madungog sa kanta nako? Paggawas si Sarian paminaw mo. Mo niya akong kantang ibuhat. MJ, anak na mo, Malo, iyang mama, Michael, iyang papa, MJ, Michael Jude, Mandanat Rama, iyang apelido, gipakataw, June 13, alauna 31 dito sa Chungwa, Mandawi.
silang ga gustog normal, sikiglakaw, bilyana, na COVID, ang usa ka pulis, nibalhin may kuyog ni Dr. Bangkaw dito sa City de Mari. Pagkahuman, sige exercise, nangihi dito sa Noa, naidugo ang ni gawas, diretso na may kuha sa butang dito sa hospital. Taas na nga istorya. Nidako si MJ na kapitan sa Lungkinsan, si Malo nagmayor, si Mike Rama nahimong gobernador. Ang tuig wa ko'y kahibalo kay modako pa si MJ, dili man na mo diretso pagkakapitan, kay mo abot pa nag-18 anyos. Huwat na lang ang sumpay sa katuigan nga mo labay. Ato lang ang ihangad ngadto ni Senior Santo Niño, muhatag sana siya og milagro. Oh, mao to ang kanta niya, mga kabombo, nga naminaw si Governor Gwen Garcia. Uy, ganahan din siya mag-gobernador. Ha? Kuya itong kantahan, mga kabombo, pasumbingay man to. Kung sa flip top pa to siya, mga kabombo, gitawag to na mo wordplay. Kung na kay gusto nga banggaon sa flip top, imo na padungog-dungogon. Kung sa flip top pa to, katong kanta ni Mike Rama, kwanto wordplay to, mga kabombo. Unya ka na mag-compose kag kanta, gikan sa mga unahon nagkasing-kasing imo isuwat. Ha? Ako composer man sad ko. Lyricist sad ko, mga kabombo. Kay before ko nabot diri sa Bombo Radio, mga kabombo, nag-compose mo tag mga kanta, mga rap nga mga kanta kaniadto. Usa sa mga unahon nagkasing-kasing mo isuwat nya imong kantahon. Nganong ni come up ka ana nga lyrics. Ha? Nganong niabot ka sa punto nga si Langga Malo na himong mayor. I don't know asa nga mayor, Cebu City ba or Aluginsan ba? Kay si MJ kuno nagkapitan sa Aluginsan nya, Mike Rama na himong gobernador. Inani ang style ni Mike Rama, ipaagi-agi nagkanta. No,